kay mahimo. Ecclesiastes chapter 6 verse 12. For who knoweth what is good for a man in his life, all the days of his vain life which he spendeth as a shadow. For who can tell a man what shall be after him under the sun? Kinsa may makasulti ninyo, humana nang naka sa adlaw, nakakalibutan, kung sa ibot pa sa butan ng under the sun, buhi ka ba? Kasi makasulti nimo kung asa ka padulong, o bitan ang nagtuon ta dayon aron sa atong buhaton, yung kasog mo abot na, o dapat di magid na mo abot, kay nga naman diya sa Ginoo, kung sila nangamatay, last na to si Apostol Pablo, nga may gisulat dito. Si Apostol Pablo, maunay last nga to sa Gentiles, nga gihalad niya yung kagalingon, last na lang. Wingon sila ba, ganong nangamatay man lagi, last na gani si Apostol Pablo. Kapag mo sa'y pulong sa Ginoo, ambot ni mong pasabot, si Apostol Pablo, last, unya napaday last. Pag-ingon, ang naisulat, kung saan ang naisulat, unang ayaw na ipagkagamay ng naisulat. Pag-ingon sa Ginoo, nga din, last na si Apostol Pablo, gi-appoint, gani si Jesus Christ is the last prophet, napaday prophet lain, napaday mananagna, wala na. Si Kristo na ang last. Kunya ang last apostle si Apostol Pablo na nagpakamatay alang sa mga hintil. Alang nato nga aron gayud mo tuutan nga kana si Kristo naghatag og dalan sa kinabuhi. Nga ang musunod kaniya ingon pa niya sa John chapter 5 verse 24. Kinsa tong maminaw mutuog mutuman. Mo nang giingon dili gayud siya malaglag kundi makalabang siya sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Makalabang ba pass by death to life. Makalabang ba din nang namatay ka? Ako bisag na ako mga parinti, mga igagaw. Usulti ko ini kay mao man gingon sa pulos kino magwawali man ko. Uldo sakit man pero dili man ko emosyonal, dili man ko physical, dili man flesh ang akong gikinabuhi. Spiritual man niya diya sa espiritu. Mao kana ang kamatuoran. Ingon pa niya din sa kinabuhi ni Job. Amo na yang gingon sa Ecclesiastes chapter 6 verse 12. Kinsa may nasayod sa maayo for man in his life. For who knoweth what is good for a man in his life. Kinsa may musulti unsay maayo sa kinabuhi sa tao. The days, all the days of his vain life, sa tanang adlaw niya sa iyang kawang nga kinabuhi, which he spended, kanang iyahang gi-spend ang iyang life dis kalibutan, as a shadow mura naglandong si kag-spend sa imong kinabuhi di kalibutan, kibaliwala na nimo. Mao bitaw na Ecclesiastes chapter 12 sa iyang gingon. Remember the Creator, kay nga naman nakalimot naman ang tao. Mo nang giingon ni Solomon sa chapter 6. Mura nag-shadow na imo ang pag-spend nimong life di kalibutan. For who can tell a man what shall be after him under the sun? Kinsa may makasulti nimo, ikaw makasulti ka, human nimo mamatay ka adto kag langit, makaingon ba ka? Kabaw ba ka human mamatay ang tao? Unsay giingon sa Ginoo? Ang Ginoo ray nagsulti after this the judgment. Dili reward, dili ganti nimo. Sayang na ito pagpangalagan yung mga matay. May padili na ko mga alaga. Tinood lang, mo na akong prayer sa Ginoo. Mo na ako nasabtan ba? Mapita na ito isang gabi na ako'y giribir sa Ginoo. Isulti na ako ng giribir sa Ginoo na ako kung sa gayo. Kanang cross, dagaywa na sayod kung kinsay nagpasaan ang cross. Nagpasaan ba mong cross? Kung ang Ginoo nag-ingon, if any man come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Baliwala ko na take up his cross. Sabi niyo, usan ang cross? Muna yung gingon. Nga kanang cross, muna ang pagbayad sa Ginoo sa imong mga utang. Siya pa'y nagbayad. So dapat, ikaw pod mo, bayad anang imong utang. Utangan ta sa Ginoo, ganun utangan man ta. Mabitaw na nga no more grace na, mahaman nang gipadaig sa Ginoo sa kuha nga, no more grace, no more grace. At una palang gani gisulti is a little space of grace. Extension of mercy. Karon ningon na po si Apostol Pablo, no more grace,
no more works. Unsa man Ginoo? Unsa man gyud klaruha? Dili na kini grasya ni atong gibuhat karon, dili ni buhat karon nato, kun dili mo nang gingon pasana ang cross. Matod pa niya dinhi sa Job, kining Job chapter 14 verse 1 to 4. Ingon pa niya dinhi ni Job. Chapter 14. Man that is born of a woman is of a few days and full of troubles. Kabalo ba mo na ang tao nga natao di sa usa ka babae gamay ra nag-adlaw. Nya puno pagyud og gubot. Verse 2. He cometh forth like a flower and it cut down. He playeth also as a shadow, continue it not. Ano yung giyon sama sa bulak siya, putlon lang na. Kaya ibutang deo, giputlo man eh. Ibutang na i-display lang na. Pagkaugma na, laos na. Muna na ang taong murag flowers, gikat down lang na. Kanang he played also a shadow. Kana siya nagpadayon na siya, murag landong na. Kunya, di na makapa. Putay kay mulabay raman ng shadow. Pareha na ron, amoy shadow ron. Gigiling ko rin, kaya namatay suga. Pag muna na ninyo, awa na mo shadow. O kung wa na tayo kaayag diya sa Ginoo, manangging, wa na tayo itawag ko diri sa kalibutan, wa na ta. Verse 3, and thus thou open thine eyes upon such an one, and bringest me into judgment with thee. Mo na ang usa ka tawo giablihan na iyang mata, usa-usa nga matod pa niya dalon ngadto sa hukmanan. Ya kaniya, mo nang gingon dalon na gyapon tanan sa hukmanan. Kanang mga buhat nga matod pa niya sa verse 4. Who can bring a clean things out of an unclean? Not one. Wala gyud usa makadalaan ng mga unclean things or clean things of unclean. Wala gyud usa makadala, only ang Ginoo ra man gyud. Mo bitaw na nga ang mo distinguish atong unang panahon ingon pa ni Ezekiel. Matod pa niya dito. Ang una yung nag-violate sa law of God is kini mga magwawali, mga propeta ba. Sinuod man gyud. Kinsa may nagpasaag sa mga tao bi. Mga pastors. Mga nagdala sa pulong sa Ginoo, mga ginigibadlong, mabitan ng ningon ng Ginoo dito. Ingon pa ni Ezekiel nga din, paninglon diya sa Ginoo ang mga kalag, mga dugo anang mga kalag nga gipangwalihan ngadto sa magwawali. Ako paninglan ko, mabitan ng gisulti ko tanan di pulong sa Ginoo, hindi ko ninyo paninglan sa pamaywa nako gingon sa inyo. Nagingon ako, mo nang gingon ako magwawali ra gyud ko ninyo. Mo na iyang gingon ni Job dinhi. Who can bring a clean thing out of an unclean? Not one. Kinsa may makadala nato ang Ginoo ra mo bitan na nagtuon ta dili kay mao kaniya nagtudlo unsay atong buhaton aron sa tubangan sa Ginoo mahimot ang takos. Aron pagbalik gid sa Ginoo mahimot ang worthy ya sa Ginoo. Daghan para bay mga pulong nga gingon aron ang tao mahimong worthy, gusto ba mo? Manang yung biyahe na imong mama, papa, anak, tanan, asawa, bana. Aron mahimo kang worthy tungod sa Ginoo. Kanang tungod lang sa Ginoo. Panahon lang po sa Domingo. Kay doon na may adlaw sa Ginoo. Mo na gitawag og grace day para sa Ginoo. Dili nang adlaw nga para sa tao nga Sunday, Saturday, Friday. Kundi para sa Ginoo. Bisag unsa nang adlaw basta usa lang para sa Ginoo. Aron pag-honor o pag-glorify and praise sa iyaha aron ingnon nga kita tao sa Ginoo kinamat sa kalibutan. Manay yang gingon dinhi sa Ecclesiastes chapter 7 verse 2. It is better to go to the house of mourning than to go to the house of feasting, for that is the end of all men, and the living will lay it to his heart. Matod pa niya, mas maayo pa daw nga muadto ka sa balay sa mga nagbalata ba kanang aso man ang nagbalata kanang namatyan ba than to go to the house of nanang nagselebrar sa pista, for that is the end of all men. Kay mao man gud ang katapusan sa tanang tao pagbalata. Unya ang mga buhi ana ang kamo nga wa pa namatay mao ginay gibutang sa inyong kasing-kasing. Anang muadto gid ta sa kamatayon, muadto man gid sa kamatayon ba?
Maayo pa nang magunahunat nga muadto sa kamatayon kay muadto ta sa kalipay sa hudyaka dire kay kanang muadto nagunahuna nga muadto sa kamatayon usa may mong buhaton kung nasayod lang ka sa kamatayon manang giingon di gyud ka muadto dali man ka ng kamatayon abi nimo pag mamatay ang tao abi nimo naghinda na sa sementeryo ang Bible nagsilti kuha na sila nagantos na sila kung sila iya sa Ginoo na sila sa Sheol sa little gitawag og hill na sila dito niya katong mga iya sa Ginoo na sa baka ni Abraham wa pay nakatug langit nga pa pag-abot gyud sa panahon nga ang Ginoo gayud di pa mo padtuon sa langit kay ngano man muhari pa si Kristo dinhi ang second judgment seat of Christ nga si Kristo maghari diri sulod sa 1,000 ka tuig 1,000 years mo nang di pa ta moadto dito kanang kung moadto na taa na dito mo nang giingon the judgment seat o the judgment o white kanang gitong white throne judgment kanang ang Ginoo na gyud maglain ilain na gyud ang mga tao ang iya sa Ginoo diri sa tuo ang iya sa Ginoo ang dili iya sa Ginoo sa wala kanang eternal punishment o everlasting kanang gitawag og life wala ang i-crown sa imo tulo 5 ka buok ang crown nga giingon dinhi dili binang literal na crown kundi ihatag sa imuha nga mao na iyang gingon dinhi kanang Ecclesiastes chapter 7 mo na iyang gingon sa verse 2 death is the destiny of every man mo bitaw na nga din ang tao moingon lang gyud appointed dili lang kay appointed ang tao kundi mao ginatong destiny o sa iyang gingon din sa Ecclesiastes chapter 7 verse 2 it is better to go to the house of mourning kay ngano man than to go to the house of feasting for that is the end of all men mo na ang destiny gyud sa tao mamatay gyud mamatay appointed usab gyud na dito sa Hebrews niya unsa may gusto nimo ingon ana lang mo bitaw nang dapat gyud magtan-aw ta sa tungkol galingon kanang nagbalata ba nganong nagbalata man siya kinamatay ang tao niya karong gusto ka adto na lang kay dito sa nga nagbalata kay ngano man di ka gusto nga mubati kapag muna nga luloy kayo ang namatay mo bitaw nang maabot ang giingon sa Revelation nga din we are poor, we are blind, we are naked. Manang gingon miserable. Miserable gyud ta kay ngano man. Kanang pag-ingon sa Ginoo miserable ta, pait yun na kayo. Ginoo ra gyud nagingon. Mo bitaw na nga ang death ko no is the destiny of every man. Manang gingon sa Hebrews chapter 10 verse 27 and it is appointed unto man once to die but after this the judgment. Mo na kanang judgment mo na ang gitawag og a decision. Mo na atong utang kanang gipangsulti sa Ginoo nga judgment gipanghukom niya kanang mga tao nga wala nagbuhat mo nang giingon mga utang na nila ang meaning sa judgment a formal decision given by a court an obligation matod pa niya obligation na nimo obligation such as a debt ingon nga ikaw kuno nakautang do na kay nautang nga kinabuhi hukman ka gyud naa gyud kay judgment created by the decree of the court nga gibuhat na sa pag-decree gyud sa court nga ikuan gyud na siya kanang himuon gyud na siyang guilty or nakautang gyud na siya mausad na kita kaning judgment nagsulti ni nga kita nakautang wa pa mo kabalo sa inyong utang namatod pa niya sa Roma chapter 4 verse 4 now to him that worketh is the reward not reckoned of grace but of debt so bago mo ining ingingon ni Apostol Pablo ang nagpasabot din siya kung si Kristo nagbayad nato ngadto sa cross aron tagaan ta og life kanya karon kay mamatay man ta because namatod pa niya utang ang bayad sa sala o saman. Kamatayon. Ingon pa niya, now to him that worketh is the reward. Not reckon of grace.
but of death. Nga matod pa niya, ang ato ang pagbuhat nga ganti dili na mahitungod sa grasya sa Ginoo. Dili na mahitungod sa grasya nga anong nagbuhat mo ana, nga rewardan mo. Because kana utang man na nimo, nangalagad ka, nganong nangalagad man ka, giluwas man ka, giredeem man ka, gipurchase man ka by His blood. So ikaw ang nakautang sa Ginoo. Kay nga naman ang Ginoo may nagbayad nimo dito sa dautan. Nasabtan ba na? So natin utang sa Ginoo, sa matong nga utang sa Ginoo. Nga siya may naglukan na to, sa iya na ta magbayad. Aron ka ng live nga gihatag sa Ginoo. Nga matod pamanggani kung di lang na siya mabanhaw, di po ta mabanhaw. Muna ako sa kabutang nga din, utang na to na sa Ginoo. Nga kanang unsa man ang utangan na. Sa Roma chapter 11 verse 6, and if by grace, then it is no more of works. Otherwise, grace is no more grace. But if it be a work, then it is no more grace. Otherwise, work is no more works. Tanawa, dili na ni works, dili na ni grace. Kung sa man na iyang gingon. Kay kung grace pa na, dili na na works, dili na nga magbuhat. Kaya nga naman, grace man, di ba? Ayahay kay ta. Kaya nga naman, tungod kay ang Ginoo nagpagkamatay alang nato, waba ta kabalo, uy, nakautang ta. Nakasagot ta, kung sa may bayad sa sala, si Kristo, nag-angkon nga siya nakasala. Tungod kay kita, manang gingon, bayran niya, mana namatay siya, pasangin lang siya nga siya nakasala, pero wa sila kabalo nga din, gibayran na niya ang ato ang mga sala, kaya ang bayad daw kung sala, nahibaw na ang Ginoo. Siya may nag-ingon, for the wages of sin is death, but the gift of the Holy Spirit is eternal life. Muna kay kita, mamatay man yuta, nganong mamatay man yuta, appointed man yuta, munang gingon, ang atong destiny is death. Muna iyang gingon, and if by grace, then it is no more works. Dili, natamubuhat, kato pa. Ang ubang tao, di na lang mubuhat, kay nga naman, nagpabautismo man, nangalagad man, ngunit, kanang bautismo, wa pa ba mo kabalo na, kung di mo marisurik, patay lang yapon mo sa tubangan sa Ginoo. Mabitaw ng gibangon mo, gitawag mo og naana mo new life, kay gibanhaw mo, kay ingon si Kristo na banhaw pud mo, nya kung wa pa na kay new life, nabanhaw daw ka. Mo nang giingon nga, gibutang ka pa sa under sa kamatayon. Mo na iyang gingon dinhi utang. Dili na grace, dili na work. Otherwise, grace is no more grace. Sa tinuod lang, ang grace, dili na grace. But if it be of works, kay kung kana buhat, then it is no more grace. Kung kana buhaton po nimo, dili na grace. Kung sa naman lang Ginoo, utang lagi, iyang gingon, utang na ang bot pasabot ka ng grace nga gihatag sa Ginoo sa tanang tao. Bayra na nato, kay siya ang nagbayad, so therefore kita, ayaw ina nga ikaw, di ka mo bayad, gilukat man ka, ikaw man ka ang pasaylo sa Ginoo. So, inanglan kay makasala man ka, ikaw na bayad ana sa Ginoo. Aron dili ka makasala, kung sa may gingon si David, nag-ingon siya, butasan ang bersikulo, ingon pa niya, thy word have I hidden in my heart that I might not sin against thee. Gitaguan niya ang pulong sa kasing-kasing ni David, niya sa iyong kasing-kasing, aron di siya makasala. Mo bitaw na kita karon, aron di ta makasala, kay gibayran mo ito sala, kanang iyang pulong, nga gisulti sa ato, aron di ta makasala, imutang sa iyong kasing-kasing. Wala iyang gingon din dili naman good grasya, karon, kay kung works pa na, dili, grace. Nya kung works na, is no more works. Kung works lang na, dili na works ang gingon sa Ginoo. Recon for utang nato ni. So may katungod jud ta mubuhat sa tanan nga gisugod ni Kristo. Kay mo palo man ta niya. Kung sa mga pagpalo kang Kristo, so therefore bayarin ninyo yung utang. Kung sa may inyong utang, nga siya mo'y nagbayad ninyo. Ngadto sa kamatayon. Kunya ang uban, nganong namatay man, lagtod makasulti. Usay gingon ni Apostol Pablo, the wages of sin is death. So therefore, kung ikaw namatay, nakasala manggod ka. Mo na tinuod nga giyon sa Bible, dili ni atik-atik ng Bible. Ang tanan nga namatay nakasala, kaya ang bayad sa sala,
Mao nang kamatayon nganong nakasalaman sa matong sala diya sa Ginoo, gilapas nato ang balaod sa Ginoo because sin is the transgression of law. Wala yang gingon, you work because of death. Nagbuhat ta tungod sa atong utang. Kay gusto man ta og life, buhaton nato ni ang gisugo sa Ginoo, mga utang nato ni. Manang aron dili ta magbayad, bayaran nato kay atong balusan. Hinumdum mo ato ang parables nga din atong gitawag og the wise servant ni Jesus Christ. Nga matod pa niya ang wise servant, gingon ko na gani na ninyo, gisugo siya sa iyahang agalon. Sa diya nga sila, daghan sila mga trabahante nga isa gitawag og mayordomo. Nga di nakautang man, gipaningil siya sa agalon, o napamakay utang nako. Nangayo siya pasaylo ako. Mo tong gipasaylo ang servant. Ang dako-dako nga kanang gitawag nila leader na servant. Karon nilakaw siya kay gipasaylo man siya, pareha gud nato nilakaw Ginoo dito sa langit kay gipasaylo ta. Nya karon pag-abot diri sa kalibutan, o kita karon maningil po ta atong mga nakautang nato. Mo na iyang giingon sa diya nga ang servant kuno gibiyaan siya sa ang master, naningil ni hinuon siya nya hangyo tong mga nakautang sa iya ha. Wala niya pasayloa, gipabayad yun nila. Antod kay kabalo man ang master nga din mo nanang gibuhat. Mo nang giingon siya dito sa sulti ni Jesus Christ parables nga gisalikway siya sa iyang master kay ngano man gipasaylo takaw nya wa nimo pasayloa siya. Gibayran nako ang imong utang unya nimo sila imong gipabayad nimo sa imong utang mo nay but pasabot mo bitato kanang gitawag og atong talent gani giusab pa gyud tong talent ningon ni Jesus Christ nga din nga gitagaan ka daw 5 ka buok. Unya imong ginegosyo ang napulo ginegosyo niya pagbalik sa kuan ipakita niyang negosyo mo nang dingon siya nga kasaligan sa gamay kasaligan sa dako. Unya katong isa ra ang gihatag sa iya yang gitaguan pag-abot sa agalon niya yang gibalik na wa ginan siya mo nang giingon dili ka masaligan sa gamay ang kasaligan sa gamay kasaligan sa dako. Mo bitaw na nga ako mingon ninyo kanang gihatag sa Ginoo ninyo kung inyo nang taguan lang. Munang gingon na kanang dili ninyo na buhaton bilang utang kay simpre gihatag na sa imo utangan jud ka unsay may mong buhaton na imo ginang buhaton. Mo na yang gingon dinhi sa Galatians chapter 5 verse 3, for I testify against to every man that is circumcised that he is a debtor to do the whole law. Wala iyang gingon ako magasulti kaninyo patog sa matag tao nga about anang circumcised ba kanang mingon siya iya ko sa Ginoo ang buot pasabot ni Apostol Pablo that he is a debtor to do the whole law. Wala gingon kamong nga mingon nga ikaw na circumcised na diya sa Ginoo ang tinuod circumcised utangan mo sa tanang balaod diya sa Ginoo. To do the whole law. Utangan ta. Aron buhaton ni tanan mo bitaw na ang gingon tinunglo daw tong tao nga dili magpadayon kung unsay naisulat da aron yang buhaton nga ang atong manggutang is to do the whole law. Tanan mga balaod sa Ginoo ato ning buhaton. Unsa man ang atong utang sa Ginoo? Sa Roma chapter 8 verse 12. Therefore, brethren, we are debtors not of the flesh to live after the flesh. Verse 13, for if ye will live after the flesh, ye shall die. But if ye through the Spirit do mortify the deeds of the body, ye shall live. Wala yung but masabot ha. Subusa mga igsoon, utangan ta diha, matod pa na, utangan ta diha sa Ginoo, debtors ta, dili not to the flesh, dili sa unod. To live after the flesh, dili diya sa pagkinabuhi sa unod. Sa verse 13, for if ye live after the flesh, ye shall die. Kung nabuhi ka diya sa subay sa unod, mamatay yung ka mo na, tanan na namatay, unod ra. Mo bitaw na kay ngano man kita mamatay ta kung unod nun ta, mabuhi ta sa unod. Wala ang atong utang, dili utang
ay tungod sa unod. Abi nimo kung sa atong utang diha sa balaod sa Ginoo nga mao kana ang espiritu. Spiritual ba? Manang gingon, if we live in the spirit, we walk also in the spirit. Asa ta nakautang sa kanang gitawag og eternal life nga gitanyag sa Ginoo. Imbis ang Ginoo nagpakamatay na nimo, si Jesus Christ nagpakamatay nimo aron paghatag niya og eternal life. Unya wa man nimo buhata, utangan ka pa. Mao bitaw na samtang napay panahon sa matong buhaton, kinahanglan buhaton nato sa gisugo sa tanan balaod. Unsa may gisugo sa tanan balaod? Kanang Roma nga iyang giingon, kanang tanan nga gibanthaw pinaagi sa bautismo, kinahanglan makabato na og new life. Kanang new life nga akong giingon sa inyo, mao kanang spiritual life. Dili nang lang gihapon ka. Ang buot pasabot sa spiritual life kanang pagbuhat sa tanan balaod diri sa pulong sa Ginoo. Kaya nga naman, utangan man ta. Muna iyang gingon din sa verse 13, for if ye live after that place, ye shall die. Kung mabuhi mo diya sa unod, mga matay yun ta. Gani na gingon dito ni Apostol Pablo, kanang place, cannot please God. Kanang unod, dili na makapahimot sa Ginoo. Muna ko sa iyang gingon, but if ye through the Spirit do mortify the deeds of the body, ye shall live. Kung ikaw daw kuno pinaagi sa Espiritu, imortify na ang buhat sa imong lawas aron mabuhi ka. Kung sa may mortify, nga matod ba to subject to severe and big sin, embarrassment, shame. Kung nang sabot sa dictionary ka nang isipag yun na nga ulaw kayo, nangalagad ko sa Ginoo. Kunya, ang akong buhat mo lang yapo na. Wala yung gingon, na-embarrass yung ka sa imong lawas nga nag-atubang ka sa Ginoo. Labi na ka nang muingon ka, you are worthy. Hindi ikaw dahil dili ka worthy. Sige ka lang ingon, worthy ang Ginoo. Hindi ikaw worthy, baka muingon nga worthy ang Ginoo. Nga nung worthy man ang Ginoo sa imo. Naapay gibuhat ang Ginoo nimo. Siyaro di ka maulaw. Muingon ka, iyak ka sa Ginoo. Kunya karon wala dahil nimo. Gimortify ang imo ha. Kanang gingon niya, to subject, mortify, to subject, to severe, kinanglan naa ka dito sa grabe or big shame, embarrassment, nga na-embarrass ka sa imong lawas, sa imong body. Huwag mo na-embarrass sa inyong body, nagpakakristuano lang ta. Kunya, wag yun na to, kaulawin niya itong pan, matod pa niya, ang mortify is, karang gitawag sa ikaduang meaning sa mortify, absolute, to destroy the strength, vitality, kanang kinahanglan gay kanang absolute, no longer in use, ayaw na ginabuhata, nga matod pa na kanang destroy na gyud strength, kanang vitality, kanang imong lawas nun ba, unod nun.